So kini ang pag-maintain sa atsal is gina-mulchingan pa nila, no, gamitan nila og kini ang plastic ang matagpunuan aron nga dili siya mo sibaw ang mga sagbot. So dili mas mo labaw pa sa mga tanom. Inungdan nga ni aning mga mulching, inyaton sayran pud na kining mga mulching mas medyo pud ni mahal nga gamiton. Pero mas advantage ni kun kini mo gamiton kay di na musibaw ang mga sagbot og pabor nga maka gain og fertilizer ang ato ang mga susama niini nga mga tanom. Ang kabahin sa vegetable basket sa Mindanao din ang producer aniya sa lantapan. Sama niining bell pepper nga kamulo ang harvest nga naagian sa laagan. Taliwala nga medyo mubo ang presyo apan nadawat na sa mga mag-uuma ang balik-balik nga senaryo nga dili nila hawid ang presyo sa mga utanon didto sa merkado. Apan sumala pang naanda na nila nga sa kakanaog nga presyo o kabahin sa ilang panugal ang pagtanom sa high-valued commercial crops nga aniya sa barangay Basak o utanon ang sagad nilang produkto. Dili tiaw ang maintenance sa gardenero, kugi og kayod sa pamasin nga ang presyo musaka pag-abot sa harvest sa ilang produkto. Tinuon sumala sa tag-iya, gibutyag nga sila na ang muhatod sa ilang produkto ngadto sa merkado aron sa pagsiguro nga takdo niini ang presyo. Gikan sa pagtransplant, libana-banang 8 hangtod na 10 ka semana magsugod na sa pagpamulak og 3 ka bulan kun 12 ka semana pwede nang kuhaon ang tig class nga bunga. Ug ding idara matag semana padayon na ang ilang harvest sa produktong ilang giamuma. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Nalagan mayong adlaw nunataron sa atuang nalaagan og naagian nga farm sa kiniang bell pepper kun atsal diri sa mua. Katong nasayran nga medyo barato-barato na sa middle ang presyo nini. Sumala pa nila nga medyo gid siya picky nga presyo. Katong naagian ganiha ang ilahang pag-sort out sa adto ang ilahang mga atsal gikan diri sa pag-harvest sa farm. Gikan sa small, medium and large nga mga sukod sa atsal mo ilang gipili kay lain-lain man sila og presyo no matag gidak-on nini. So atong gisuruyan ang ilahang farm diri Lapita diri sa may Lower Basak din atong nagian pod atong tinguha nga ato ang ma-feature sa ato ang mga kasikas sa lungsod sa Lantapan kining sama niini. Gumikan kay ang barangay Basak usa sa kabahin sa giila nga vegetable basket sa tibok lungsod kining Basak sa Kibangay. Din various o nga mga variety of vegetable ang ani adin gitanom og nanahimo ng regular nga produkto diri sa mga mag-uuma, especially nining mga high valued commercial crops. So usa na niini ang atuang kining atsal no ang bell pepper nga kasamtangan karon ilahang gi-harvest. Taliwala nga medyo bubarato ang presyo apan kumala pa nga bawi-bawi lang gihapon ang pamaagi. Taliwala nining pag medyo pagbahar. Nasayran po nato nga taas-taas na nga panahon nga walay pagsaka ang ilahang presyo sa sama nining produkto sa atsal.